Malami kaayo, Pilsen ko. Pagpirkon sa tabay. Bisag kanus away biyaay. Pagpirkon sa tabay. Drink responsibly. Beer call muna tayo. Bili na ng San Miguel Pale Pilsen sa suking tindahan. Drink responsibly. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Niyan na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, ang atong pizza karon pizza 28 katapusang adlaw no sa mong bulan. Pizza 28 sa bulan sa Pebrero niya pagyapunta sa 2021. Makauban gyapon nato dinhi sa estasyon ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, si Danny, si Tax, na po diri atong mga kinakusgang mga radyoman, si Mark Macroya. Yan, ano po ang muangkor sa sunod tulumanon no, sa DepEd, si kasamang radyoman Alma o atong basiunang patimbaya ano, sa atong amahan dyo din sa estasyon ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo. Uban na yun, no, sa tanang mga radyoman, yung mga kauban, dinhi sa RMN Dipolog. Atong pagyukbo sa atong halangdong obispo, Most Reverend Sibero Kaermari, ang atong mga kaparian pod, sama ni Reverend Father Ramil Kurung, ang atong Bible Director, uban ni Reverend Father Ruin Salvo o kang Reverend Father Leonilo Dagpin Jr., ang atong Social Communications Director. Mayong buntag, mayong adlaw sa Ginoo o mao na ang akong pagyukbo kininyo sa tanang mga kaparian. Okay, napabog ko nalimdan. Medyo nagpalahi tarong intro, no? Okay, sa miaging Domingo, medyo nisimang sa taog topic, no? May ura man dito ka programa sa miaging Domingo, kay wa mo to'y kuryente. Una pag yun ba? Okay. Pero karon ato na pong ipadayon yun ang mahitungod sa Sabat kung adlong igpapahulay. Kay abi ninyo mga igsoon, kita mga Katoliko samtang padayon ta og simba, madomingo o sa mga adlaw diin ato yung iban sa ang atong pagtuong Katoliko. Pero napoy mga igsuon nato nga naguna-huna pod nga dili po na kuno maayo na atong gibuhat o sayop ang atong gibuhat tungod kay lagi kuno giilisan man lagi tong day of worship nga mao gyud ang gilatid sa Dios nga kanang Sabado o 7th day of the week. Gani doon ako'y nahinabi sa Facebook
usa ka babae. Nangutana siya nako, Encho Veritas, ngano man nga inyong manggiilisa ng, o inyong manggiusob ng Word of God? Pwede ba din na ang Word of God usbon? Oh. Siyempre, hindi ligid maayo nga atong usbon ang Word of God. Wala gyud ga tudlo ang Katoliko nga kinahanglan usbon nato ang pulong sa Dios. Di nato na mausob. Ug unsay pulong sa Dios, mao gyud na ang pulong sa Dios. Pero diha ba sa pulong sa Dios, ato ning timanan ha? Diha ba sa pulong sa Dios, wala ba'y mga changes? Abot pasabot nako ba nga, di man nato mausob ang pulong sa Dios. Abot pasabot ba sa iyang pagpadayag sa history sa salvation, dili sa Biblia, tanan bang mga accounts o tanang bang mga practices parehas ra gyud wa gyud mausob? Oh. Kung dunay mga kausaban, dili na nato sabton dayon nga oy giusob ang word of God. Gani fulfillment gani hinuon. Tagaan mo nako example nga kanunay na gyud nako ning gibalik-balik. Ako ni siyang gihimong major premise kung modipinsa ko anang change from the Jewish Sabbath to the Lord's Day Sunday. Oh. Ang akong major premise gyud, akong kutluon ang Jeremiah chapter 31, verse 31 up to 32, no? Jeremias kapitulo 31, bersikulo 31 ug 32 unsa may nakasulat diha. Nag-ingon si Jeremias diha sa maong mga tudling. Taliabot ang panahon. But pasabot sa umaabot nga ang Dios maghimo og bag-ong kasabutan nga dili parehas sa daan. Oh, di man na to ha? Nga muabot ko na ang panahon nga ang Dios maghimo og laing kasabutan. O gitawag og bag-ong kasabutan. Unya parehas ba na? Dili. Kaya ang giingon nga lahi sa daan. So, dili parehas. So, kung dunay kausaban, kay dili lagi parehas ang bag-ong kasabutan, kay naa naman das bag-ong kasabutan, dili na to na ingnon nga, oy, atong giusob ang Word of God. Dili. Ang ato galing conclusion dapat, kung uyon pod ang iyang kausaban, ato noong ingnon nga fulfillment o katumanan sa pulong sa Dios. Kaya siya mismo galatid ana nga lahi ang bag-ong kasabutan. Oh. Mao na. So kanang change from the Jewish Sabbath nga Saturday to the Lord's Day Sunday nga mao na atong day of worship ron, ang adlaw na sa pagkabanhaw sa Ginoo. Dili na tong handumanan sa mga Israelita sa ilang paghigawas sa Ehipto nga natunong og Saturday kung Sabado. Now, dili man ta mo lalis nga sa Old Testament ang halandumong adlaw gyud sa mga Hudiyo, mga Israelita, kadto yung 7th day of the week. Kay mao man gud po na diha man gud natunong ang ilang Exodus, katong ilang liberation ba ikan sa mga kamot sa mga Ehiptohanon. Diba? Gihimo man to silang slaves. Oh. Dayon gipahigawa sila sa Dios, pinagi ni Moses. Nya natunong to og 7th day of the week on Saturday. Dayon mao lagi diha natunong o diha gipatunong ng moral law nga 6 days works. Dayon ang ika-7th day mo na ang day of worship. Adlaw nga iya sa Ginoo, adlaw nga igpapahulay. So mao na ang moral law gyud dili man gyud na mausob na to nga sa usa ka semana naa gyud day of worship. Kung ato gyud nang unsa nang giingon diha sa moral law, giingon sa unom ka adlaw mo trabaho kamo og sa ikapito pahulay, adlaw nga igpapahulay. So mao na ang moral law nga dili na pwede na tong usbon, dili na to na gubon kay moral law man na.
nga sa usa ka adlaw do na gyud igahin nga adlaw alang sa Ginoo. Mo na siya, 7th day after 6 days works. Dili na siya necessarily nga 7th day of the week. Kay lahi ba nang mayong gag 7th day of the week o 7th day after 6 days works. Muingon gali kag 7th day of the week way lalis Saturday. Kung Sabado, adlaw nga Sabado. No? Dili adlaw sa Sabado. Kay ako naman ang i-distinguish ninyo, lahi ba nang muingon taog adlaw nga Sabado o adlaw sa Sabado. Dili na parehasa kay kanang adlaw nga Sabado specific na siya nga adlaw nga mao ng Saturday, 7th day of the week. Pero kung moingon gay tag adlaw sa Sabado, ang buot pasabot ana adlaw sa pahulay. Oh, kay mo may meaning ng Sabat, rest day. Oh, adlaw sa pahulay. Ang Domingo ba natong mga Kristiyohanong Katoliko o mga Protestante nga niawat ra po nato kanang pagsimba sa adlawng Domingo? Kana bang Domingo adlaw sa pahulay nato? Adlaw sa pahulay. So sa laing pagkaistorya, sa ikaduhang meaning anang Sabado nga adlaw sa Sabado o adlaw sa pahulay, so mahimong ingno nato nga adlaw sa Sabado o pahulay ang adlaw nga Domingo sa mga Katoliko. So mahimong gyapong tawgon nato Sabado ang Domingo. Di ba? Kung ang atong pagsabot o kung ang atong ipasabot pahulay. Oh. Sabado nga Domingo. Pahulay nga Domingo. Oh, so mo na ang pasabot gyud diha sa Hebrehanon 4:9 nga naa gihapoy adlaw sa pahulay. Dili ni siya necessary gyud nga ikapito ka adlaw semana kay ato na pong giusob ang hanay sa moralo nga sa unom ka adlaw mo trabaho kamo ikapito pahulay. Pero kadtong debate namo sa akong higalang amigo sa Seventh-day Adventist, doon na siya translation sa Biblia nga gikutlo gitong mabasa gyud ng pulong 7th day of the week diya sa Exodo 20 bersikulo 8. Pero ang akong reaction ato, kung maghisgot gud tag mga translation sa Biblia, naamang yung mga translation nga paraphrasing. Okay, ang mga hubad sa Biblia either dynamic o kanang naipagka-literal nga sa likwaot na to basahon kung kanang naipagka-literal ang style sa pag-translate kay ang hanay dili man magparehas gud kay ilahi ang English, ilahi ang katong sa Hebrew nga kung atong itag-satag sa paghubad sa likwaot na to basahon sa in English. Mao na nga i-context to context na lang para nindot kaayo basahon na to sa English. Oh, unya kinahanglan mugamit og mga dynamic na dayon, mga tukbang nga mga pulong. So mao na nga sa kanang gitawag na to paraphrasing translation, allowed man gud ta mo gama og mga pulong nga bisan wala didto sa original pero mao na interpretation para nato. Oh, mao na siya. Nya kung cross-examine nato ng Exodo 20 bersikulo 8, dili man gyud na dapat i-translate og 7th day of the week. Kay ang giingon diha sa sugo, igo ra man giingon nga sa unom ka adlaw mo trabaho kamo og sa ikapito pahulay. Unya gi-pattern man gud po na nga ang Dios gagama sa tanan o gagama sa unom ka adlaw nya ipahulay sa ikapito. Oh, dito na gi-pattern. So mao na ang moral law. Sa unom ka adlaw mo trabaho kamo ikapito pahulay. Oh. Di ba? So karon pananglit moingon ko adi ni pananglit kay mao naman gini ato aron. Kitang mga Katoliko ron. Kana bang Domingo nga adlaw sa pagsimba nato? Dili ba na siya 7th day?
Ako moingon ko nga, 7th day, ang Domingo, kung musugod na og trabaho og Lunes. Di ba? Sugod tag trabaho Lunes. Unsa may ikapito na to ana? Kana bang Saturday? Dili oy. Ang 7th day kung musugod ta og trabaho sa Lunes, ang atong 7th day Sunday. Sa ato pa igo gihapon sa balaod. Di ba? Oh, kay ang moral law wala man gyud mag-specify nga kanang Domingo mao gyud na siya unang adlaw na to sa trabaho. But na to ipasabot ang pagpili unsa tang adlaw musugod og trabaho og pagpatunong anang asa ipatunong ng ikapito, ceremonial essence of the law na. Dili na siya moral. Kay wala man na gisuhat dito. Now, ako mo-agree ko sa mga Seventh-day Adventist nga moral law ng pagpatunong unsa tang adlaw musugod og trabaho o kanang pagpatunong sa ikapito, mo-agree ko nga moral law na mayong gitag moral law dili mausab. Di ba? O, mo-agree ko sa mga Seventh-day Adventist nga moral law ng pagpatunong unsang adlaw ta musugod og trabaho o asa ipatunong ng ikapito, mo-agree ko nila nga moral law na kung mao na gilati dito sa balaod. Pero ang balaod, igo ra gaingon nga, moral law ni ha? Kay ato man kung i-distinguish ng moral law o ceremonial. Parehas ta mga Seventh-day Adventist o Katoliko, parehas nag-uyon nga ang ceremonial essence sa balaod pwedeng usbon. Oh. Agree ang mga Adventist ana. Gani mo galing nga wala na sila pista nga katungkaraan kay giingon man ingon si Pablo nga giwala naman na. Oh, sa Colossus 2. Oh. So, ang ato na lang ron, og unsay moral law anang adlong igpapahulay, og unsay seremonyal. Kay sa Katoliko nga pagsabutan ng Sabat, duha man na siya ka elemento. Moral og kanang seremonyal. Ang seremonyal pwedeng mausab. Agree ang mga SDA ana. Ang panglantaw god, ang pagsabot sa Seventh-day Adventist basta Sabat, lunlun moral. Moral ang pagpatunong sa adlaw, kanus musugod og trabaho o asa ipatunong ng ikapito, moral na para nila. Sa ato pa, kay lunlun man nila ang Sabat, lunlun man moral para nila, so na silang hunahuna nga, wag yung mausob sa Sabat. Wag yung mausob sa Sabat. Now, diha sila nasipiat. Walang po siguro tuyo Kay ang Sabat, duha ang iyang essence. Moral o ceremonial. Ang ceremonial, kanang wala gi-state sa balaod. Diya sa Exodo 20. Wala man gi-state diha nga, ang first day of work kana yung Domingo. Di ba? Unya, ang ikapito kana yung 7th day of the week. Wala giingon diha. Gawa sa atong translation nga giandam sa akong katbang nga murag maura magali itong hubara gahubad og ingon nato. Dili man to literal translation. Kay kana laging paraphrasing translation, pwede nang gamiton na to na mga dynamic, pero kung i-cross-examine na to unsa gyud ang sa original, mo prevail gyud ang original. Sa original, dili man gyud na pwedeng hubaron og 7th day of the week. Igo ra man yun na giingon ng balaod sa Dios nga sa unom ka adlaw mo trabaho kamo sa ikapito pahulay. Unya kaya ang atong unang adlaw sa trabaho ron dili man Domingo. Gani pula na sa atong kalendaryo. So kay pula, di ta mo trabaho na. Musugod tag trabaho Lunes. So ang atong ikapito Domingo. Sa katikisem ato nang sabot o new 7th day, ang bag-ong ikapito nga mao ng unang adlaw simana. Now, kung moingon ta nga unsa may ikapito ka adlaw simana, na dili ta mulalis nga kana yung Saturday, kun Sabado, adlaw nga Sabado. Oh. Pero kung moingon galitag 7th day after 6 days works, depende. Di ba? So muna akong giingon lagi ninyo sa bisag sa debate na mo sa akong higalang
amigo nga Seventh-day Adventist, ako ginang giklaro sa iya. Nga lahi ng muingon tag 7th day after 6 days works o 7th day of the week. Kay kung muingon kay tag 7th day of the week, specific na. Saturday kung adlaw nga Sabado. Pero muingon gali tag 7th day after 6 days works nga maunang naa sa moral law, depende o kung sa adlaw na mo tunong. Di ba? Sa mga Hudiyo, ang ceremonial essence nila diha gyud matunong sa 7th day of the week. Kay ang unang adlaw sa trabaho nila kana mang Domingo. So, ang ilang 7th day, 7th day of the week, wa tay lalis. Nga ang Jewish Sabbath Saturday gyud. Di ta ka lalis ana. Ako di gyud ko mulalis nga ang Jewish Sabbath Saturday. Pero pero nga murag ang mga Seventh-day Adventist, I hope na honest mistake lang. Kaya ang honest mistake is not considered to be a sin. Kung huwaan mo tuyo ang imong sayop. Pero kung tuyoon yun mo, guilty na kaana. Oh. Sa kadugay ng basa-basa sa mga Adventist, nga naman, nga ilang ang yung laktawan sa ilang pagsabot, nang giingon ni Pablo nga kanang Jewish Sabbath, shadow. Muingon kitag shadow, landong. Umuing kitag landong, but pasabot, dili patumao. Gipaabot ang katumanan ana, fulfillment. Parehas ba ng katong ceremonial nga tuli kon circumcision? O shadow man na. Landong. Katupong kosher law. Oh, landong gyapon na nga mga sugo. So kay landong, but pasabot, dili patumao. Di pa tumaw. Gipaabot ang iyang tukbang anak. Now, kanang tuli kung circumcision, unsa may tukbang anak sa bagong kasabutan? Nga nalahi na. Di ba? Di ba kanang tuli mo man na ilang entrance sa kingdom? Nga kung mo magpailawom ka mo, apil ka, magpamimbro ka sa gingharian sa Dios sa daang kasabutan, inahanglan tulion juga. Di ba? Pero kana nga instruction, kana nga requirement, siyado na. But pasabot, dili pa na mao. Gipaabot ang bagong kasabutan nga lahi na pod. Unsay katumanan anang tuli sa bagong kasabutan. Nga nalahi na, nausab na. Naa sa giaso ni San Pablo sa Colosas Kapitulo 2, versikulo 11 ug 12. Nga, nag-ingon si San Pablo diha nga, ang circumcision of Christ, ang tuli kuno ni Kristo, bautismo. O, di ba? So, ang mga batid aning kasulatan, but pasabot, ang giilis ana, ang giusab, anang tuli, ang iyang changes, dili na tuli, kundili bautismo na. So, kana ba nga kausaban, sabto nang agiusob na to ang Word of God? Dili. Fulfillment of the Word of God ang changes. Kay kung muingon ta nga, wag gyud mausab sa diha sa Biblia sa mga practices nato sa atong pagtuo sa Dios, so unsaon pagkatuman anang Word of God nga ang bagong kasabutan lahi sa daan. Di ba? So mao na akong giingon ninyo kung katupong Adventist nga babae nga nangutanan ako, ingon ko nga ako yun ang iklaro ninyo nga wala usbas katoliko ang Word of God. Gani gituman. Kay kanang mga kausaban nga gikinahanglan sa bagong kasabutan, fulfillment man na. Kay kung wa gyud mausab, so dili matuman nang giingon sa Jeremias nga ang bagong kasabutan lahi. Unya dili pud matuman nang giingon sa Hebrehanon City 12 nga kay ilisan ng pagkapare, ilisan usab ang balaod. So na balaod mailisan. Ug unsa nang balaod nga mailisan, pwedeng mailisan mao nang mga balaod nga ang iyang essence ceremonial. Unya kanang pagpatunong kanus ata musugod og trabaho ceremonial man na kay wa man na dito sa moral law. So na pwede usbon ang pagpatunong anang ikapito. So ang atong gobyerno gamando nato nga Lunes atong first day of work, so dapat mosunod ta ana kay dili man na against sa moral law. Kay ceremonial man lagi ng
pagpili unsa tang adlaw masugod og trabaho. So, pwedeng usbon by the authority of the church. Yan, ang kagamhanan o ang simbahang katoliko nagkauyon man nga ang first day of work Lunes. So, ang atong seventh day para matuman ng muralo nga ang Sabat 6 days works, 7th day pahulay. Pero ang technical term gyud sa mga Kristiyanos gilahi dili Sabat ang tawag ha. Para malahi ang Hudeo o Christian, ilang giusob gyud ang kanang termino Lord's Day, Sunday, adlaw sa Ginoo kanang sa pinadayag 1:10. Nawa naman ko igong panahon padayon ta kay daghan pa kung dapat hisgutan ani no, hisgutan pa nato tong panahon ni Constantino kay si Constantino mo pasangilan nga mo kunoy gabalhin. Dayon katupong mga referensyang Katoliko nga kutloon sa mga Adventist nga gi out of context, no? So ato nang hisgutan sa sunod Domingo pohon. So wa naman daigong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini ang inyong ubos nga lagad, Silbert Dunduyanos Sr., sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. In Fatima Dolorosa